Okay, so let us start now our discussion on how to create your swim lane activity diagram. Okay, so what is a swim lane diagram? So a swim lane diagram, also known as swim lane, so in one word, is a type of flow chart. So basically, this is just a flow chart. Like a flow chart, it diagrams a process from start to finish. But it also divides steps into categories to help distinguish which departments or employees are responsible for each of actions. So bita siyang gitawag siya swim lane because these categories are in a form of lanes. So these lanes are columns keep the actions visually separated from others. So kung asa dapit ang ma-fold na nga transaction, makita nato nga mo-fold na siya na nga lane. So a swim lane diagram makes responsibilities more clear than regular flow chart. So regular flow chart is easy to create but it is hard to comprehend, especially kung daghan na siya kaayo. So we're in the swim lane, you can divide it. No, you can see where the data goes, where the transaction goes, what are the outputs based on shall we say, the lane it falls, no? So when looking to improve processes, knowing which department is responsible for what can help speed up the process of correcting inefficiencies and eliminating delays. So this can be used also in other applications, not only for building systems. It can also be used in analyzing how to speed up processes. Okay. So, why swim lane diagrams are useful? So, during any process of improvement, initiative, swim lane help identify not just the bottlenecks in a process. Meaning to say, bottlenecks kanang mga asa dapit how to explain this in Bisaya ning bottlenecks ha, kanang kuan ba mga difficulty, no, but also or kanang mga kakulian bottlenecks or makaamong nganong na delay, no, nganong hinay ang system. So for example, mingon ta nga sa computer, example sa bottleneck ba, mingon ta nga na nganong hinay man akong computer nga 4 gig na 16 gig naman ni enta akong RAM, nganong magdelay manggihapon, pero not delayed, just not the kind of delay nga naapa kay 4 gig. So as you found out that the bottleneck is the hard drive, kay mechanical pa man, so mag-spin pa ang data. So you upgraded your computer to an SSD and the bottleneck is gone. So minsamot na kapaspas. So kung napaspasan ka sa pag-upgrade mo from 4 gig to 16 gig, no, nawagtang ang bottleneck nimo nga una is RAM. So ang karon nga bottleneck matubang nimo is ang time sa pag-save sa data, pag-access sa data, no, nag-upgrade mo into solid state drive ang imong computer, imong laptop, mimpaspas na in times 10 na. So sa una nga mo boot og kapin tag 5 minutes, karon 10 seconds na lang. So mo ni pasabot sa bottleneck. So a swim lane diagram is useful in helping clarify responsibilities and help departments to work together in a world where departments often don't understand what the other departments do. No, so this is to give shall we say reflect unsay mga transactions from one department to another. So the same goes to systems pod. Kung unsay mga unsaon na to pagtan-aw in different domains or different scopes kani nga mga transactions. Ang mga transactions nga pwede mahitabo sa imuhang
system. So for example, unsay sa side sa user, unsay sa side sa system sa imuhang website, unsa po'y part sa imong database kung nakagibutang automation sa imong database, unsa pod ang buhaton sa imong hardware kung nakay hardware pod, no? Okay, so you may find costly redundancies and duplication or gaps and communication problem because swimlane is detailed, no? Detailed siya, but it is simple, clear and simple. So how to create a swimlane diagram flowchart? So identify the lanes. Unsa man the lanes? Decide what divisions you need to represented by swimlanes and label them. So unsa may mga let's say directly affected sa imong system. So mo to ibutang nimo sa imong lanes, mga gitawag na to nag column. So it doesn't limit kung pila ka column imong himuon. So for example, kung maghimo kag let us say analysis in a certain company, no, lain-lain departments, napo ka departments, pwede napo ka departments, makita na ang transaction kung asa paingon nganong minglik ang aton data tungod ani niya nga department kay dili siya wa siya shall we say data privacy measures. Example like that, no? The same goes to system. Okay. So start your chart. Define the starting point of the process. So asa dapit magsugod ang proseso. So you need to decide kung asa dapit magsugod. And a rounded rectangle to the top of the appropriate swim lane to indicate the starting point and label it. So mura siya kuan lang, basic na flowchart. So rounded lang mga rectangle ang gigamit niya. And the next step is add more steps to your chart. Each step should be connected to the one before within the line. So connected gihapon mo ra gihapon flowchart. So to draw steps in the same swim lane, draw from top to bottom and to add a step in another division, go from left to right with each step. Then describe what it represents until you reach the end of the process. The arrows between the steps indicate the transfer into information or flow. Okay, so that is how you create the swimlane diagram. So, medyo maninglis man siya. So, mas maayo ni siya nga atong i-dissect tagsa-tagsa. No? Okay, so here are the symbols. We have the lanes. So the lane used to represent the overall process. So you can have many lanes from name 1, name 2 until name n, even 1,000 kabuk lanes. So depende na animo kung saan ka matumba sig analyze, no? So for example, for sa inyong system usually tulo ra na, user, then system, then database. So kung nakailaing app, i-appeal na nimo. Naka-hardware pwede upat ka lane. Then this one, the field in circle is used to represent the starting point of a process. So kana siya mo starting point. So dili pareha sa natural nga or gitawag nato nga what we know nga flowchart is magsuod nga start box, butangan og start sa tunga ang pangan. Okay? So then bullseye is used to represent the end point of the process. So the end point of the process. End point, katapusan. So di lang kay nakahang siya. So sa before pod sa traditional nga flowchart, butangan pod siya stop. So kani siya dili na siya hago kuan ang bullseye lang. Then the rounded circle is used to represent an activity or activities in a process. Okay. So activities ni usara ka buok activities. So di pareha sa flowchart kay napatay rectangle, natay katong diagonal rectangle, no? Okay. Then we have the activity transition or decision ni siya. Used to represent the decision point of an event or process or gitawag itong decision box itself. Then concurrency. Okay, concurrency is used to represent the concurrent of activities. So kung concurrent ka na magdungan sila ba? No? Concurrent makita na to parallel ba sila? So from one lane to another, pwede na butangan nimo og concurrency nga line. Then the arrows represent the connectivity of activities in a
process. So ang connectivity na ni siya. Okay? So first example. So we have here accessing grad trace. So katong ako lang po ni siyang gi-example, gi-match na lang sa dinako para sa akong para sa katong matching para pariha sa example nako sa use case diagram. Okay, so sorry for that. Sinakabulol inyong maestro. Okay. So here, okay. So I have here 4. I have the user, the browser, the system, and the database. So mo man gamiton since kay online man siya. So ang user nako, so start browse platform system homepage. So type nag www. Then paingon gyud sa browser, look up page request. So look up page request. So okay. Then kit-anday niya ang it's either offline or online, so ma-prove niya nga on ang server. Okay? So automatic kung on ang server, makita na nga to mo reply ang server, so trigger render page. So i-allow na sa web server nga makita ang akong website. Okay. Then kung wala man gani, i-prompt si user nga down ang system. Okay. So for example, kung online siya, no? Okay ang server. So trigger render page. If not offline, online siya. So render homepage. So i-render na ang homepage gikan sa akong server. Ipakita na to nga webpage ngadto sa browser. Okay. Then nikahuman ana. Okay, so basta may buhaton ni user aron mo access siya. So pwede siya mo trigger navigate in login page. So kung ito aman sa homepage ang ako ang link paingon sa login, so pwede niya i-trigger, meaning to say iyang i-click. Okay, then once ini-click niya, i-render niya ang page. Then the account credentials will be asked. So input user credentials, then trigger submit, i-click niya ang submit, then i-process ni web page ang request. Then si system na fetch and validate credential data, so sa to user din password niya. Then mo check siya sa database, i-retrieve niya ang data. Then analyze credential. So kung unsa ba siya, unsa ang iyang account type, then i-render na niya ang, so if account is invalid or account is invalid, asa man paingon? Okay, back to prompt user. Then if the the account is valid, so trigger render portal. So i-trigger na niya render na ani. So sa web page na ang mo render or magpakita sa ako ang portal page. So kung kinsa may unsa man to nga lain-lain nga mga accounts, so kung unsa to ang page nga gusto for example alumni nga account, i-load ang para sa alumni, ang sa HAI i-load pod niya ang sa HAI or gitawag to sa school. Kung sa system pod ang platform, so ang platform management sad ang makita. So this is an example. So very easy lang gyud ang swimlane. Okay. So ngarita kanina ay gitawag nato nga kuan kani siya. Kaning gitawag natog concurrency. So as you can see here in the entity manager, usa ni siya ka subsystem nako sa ako ang system sa akong study. Okay? So as you can see, naay nag-concurrent ana ang duha. No, kani nga mga swim lanes. Okay?
So, for example, entity manager. So, i-manage na ni Ched, i-manage na ang mga accounts. So, for example, Ched HEI employer. So, input account credentials. Then, ako na lang gitanggal si browser. Ako na lang gi-understood nga ang browser part sa system. No, so kung mangutana mo nawa ang browser da sir, so gi-detail lang to nako sa una ka pinakauna maguto nga page. So pwede na nimo explain nga nganong wala na browser dito, gi-integrate na nako aron mo gamay ang swimlane. So understood na. So unahan lang gyud to. Unahon to nimo ang kaning mga accessing sa imuhang page aron makita nato diha. So aron na by explanation sad ba. So dinhi ako na siyang gitanggal, gi-integrate na lang nako sa diri. Kaya magbalik-balik ramang gihapon, render page, render login, render portal page, inana raman. So ato na ako ang the reason gitanggal nako siya, gi-integrate na nako siya sa system. So understood na nga pag-integrate nako sa remove nako sa browser, ang system na lagi pabilin. So ang browser part na siya sa system. Okay? So input account credentials. So fetch and validate credential data. So nga sa database iyang i-retrieve ang data, ang mo check siya sa accounts. No? Then analyze credential data. So if account is invalid, receive error message ang imuhang user. If dili, navigate to designated portal. Okay, so diri na ang concurrency, no? So load account settings. Okay, kay naman ko'y mga usa ra man sila og kuan aron basit og hako na akong website, lang ako ang portal na ko'y gipang enable o disable nga mga privileges. So for example, kay kani sila naman ni sila mga sub accounts kung tan-aw niyo sa ako ang Hippo chart, ang katong Ched, ang nani sila magka-lain-lain nga mga accounts nga na mga accounts nga to nga nabilong ani nga user group pero dili sila administrator. So you need to disable them. Kay lisod man pug kayo himuan nimo og kada account, himuan nimo laing portal, lain-laing design sa page. So it would be it's not good, no, it's not good design. So usahon na natog himo sila na lang kay pang disable, na lang kay pang hide nga mga features. So load account settings, retrieve data, user information. So kuhaon na kong user information mo nang na UI, so natog open and close parentheses. So pwede rag initials ana nila, so explain lang during your presentation. And then duha man kabuk ang kuhaon niya ang user interface, ang imuhang user information, then kuhaon niya ang privilege kung unsa ni nga account. So mata kasabot kung unsa na nga user and password. So usara ka ang akong system good, usara siya ka login page para sa tanan, para anin tulo, aron dili ko magdaghan og kanang kuan. Simple ra kong integration. So mura ra siya Google ba nga pangayoon lang og email address o password. So inana ang design. So the same also here. So na siya concurrency kay na may duha ka book retrieve data, duha man. So automatic duha ka commands ang akong gibuhat ana. So kuha ko sa user information, kuha po ko sa privileges. So kung unsa to nga privilege, admin ba siya or kung dili siya admin, i-disable ang privileges o kung no, yes, i-enable ng privileges, ipakita to niya mga buttons or mga settings nga para sa admin. Kung no, i-disable niya ang privilege. Then after that, nagkahuman is load user dashboard. O mo na to, makita na mga features, makita na. Then
trigger perform assigned function. So unsay ito yung mga naka-assigned function niya, unsay available sa dashboard, mura sad to iyahang mabuhat. So diha mag-end ang process. No? Diha mag-end. So kung kato na po mga functionalities niya, tagsa-tagsaon na po itong himo nimo og swim lane. No? Okay, another example. Portfolio manager. So saan pag-manage ang portfolio? So login, system, database gihapon. So kaganina na concurrency. So kung nabay dungan og access og data ba, so usa may dugan ani niya, kuha kag gusto information, kuha po kag unsay mga privileges. So dungan man na siya in one command. So mo nang nakay concurrency diha. So diri sa portfolio manager, meaning to say i-manage ang mga portfolios sa mga entities nako. So login, start then verify account system, then i-retrieve ang data. Okay, so kung invalid, mudawat si user og error message, of course through the browser. As I have said kaganina, wala na ako na siya gi-appeal ang browser kay ako na siyang gi-generalize or ako na siyang gihuna-huna nga ang browser integrated part siya sa system. Not integrated but part siya sa system. So load account settings, so bisag unsa to nga account. So portfolio meaning to say since I have 4 entities nga mo gamit CHED, alumni CHED, employer, HEI. So naka-design ni siya nga usara ka buok. Pwede sa ninyo inganaon inyong system. No? So load account settings, then load profile info, unsa to information niya, then load portfolio info. So kung unsa to yung mga mga portfolios niya. So for example, kung mo log in alumni, makita nga to ang iyang history sa pag-eskwela, asa siya graduate, makita ang history sa trabaho, asa siya nga company na belong karon, and so on. Okay, so fetch and verify data input. So load portfolio info, so kuha man to niya, unsa man ni siya? Employer, HEI, alumni. Yan na pong kuan. I-verify ang data, no? So kung ganahan ang user nga i-modify niya ang information, input siya data or mag-upload siya mga files. No? So for example, supporting data nga let us say for example let us say ang alumni kinikaron pa siya na register sa platform or sa GradTrace. No, ganahan siya mag-upload og additional certificates niya para ma-add ngadto sa iyahang portfolio sa trabaho. O pwede siya mag-upload og data or files. So i-fetch niya ang uploaded data, then i-save ngadto sa database. So save and reflect changes. Then reflect portfolio analytics. So kung unsa to yung mga changes sa iyang data. So for example, na-add ngadto nga for example nga data about his job, i-refresh po tong analytics dito kung naman po ko'y parts ako system good nga mo tagag analytics unsay history sa trabaho, no? Then of course kung naay mga notification, i-send niya notification sa user regarding its alumni, its CHED, or either it's an HEI, then ang imuhang user mo receive sa notification. Okay, so I guess that would be that is how you create the swim lane. So basically, kuan ra gud siya kanang flowchart ra gud siya. So kay bawo na mong flowchart, I know from your first year pa lang kamao na mong flowchart. So karing swim lane sayo na lang gud ni siya. I-divide lang ninyo kung asa dapit or i-assign lang ninyo kung asa siya nga kanang domain or nga entity or gitawag nito part sa system
mabilong ang imuhang transaction. So mo man na siya. So as you can see, you can really pinpoint kung asa dapit ang transaction o sa system. So kung mag-identify nag problema, diri ni siya nga side. Diri ay sa system, dito di sa database. So mostad ni basahon na nimo inig code. No? So mo na ni guide nimo inig code. The same also put in creating the modules or functions or classes ngadto sa imuhang system. So that is how you create the swimlane diagram. So if you have questions, please don't be afraid to make a comment. Feel free to air out your ideas or your questions. So in our description box or in our comment section, and also in our Facebook group chat. So thank you very much, everyone. So please keep safe and God bless everyone. So bye bye and see you on the next video.